This is DXGN Spirit FM 89.9. Matatag na sandigan, maasahan kahit kailan, maninindigan para sa katotohanan, aaksyon kung kailangan. Ito ang pinagsamang lakas ng mga himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Catholic Media Network sa buong bansa. At sa Mindanao. Sa Mindanao. DXCPAM General Santos. General Santos. DXDBAM Malaybalay. Malaybalay. DXDDAM FM Ozamis. Ozamis. DXGDAM Bongao. Bongao. DXGN FM Davao. Davao. DXHMAM at DXDVFM Mati. Mati. DXMMAM Hulo. Holo. DXSN Surigao. Surigao. DXMSAM at DXOLFM Cotabato. Cotabato. DXNDAM at DXDMFM Kidapawan. Kidapawan. DXOMFM Coronadal. Coronadal. DXVPAM Zamboanga. Zamboanga. Patas na pagbabalita, makabuluhang opinyon, pinatibay na ng panahon. Ang radio network na angat sa iba, at sa iba, naghahatid ng pag-asa. Ito ang Catholic Media Network, CNN. Mga ka-spirit, it's 7:04. Time check brought to you by MX3. This is Spirit FM. Maayong buntag, ganyan na mga nagunang balita sa Ambit GN sa 89.9 Spirit FM. Adlang Huwebes, petsa 16 sa bulan sa Abril, tuig 2026. Kauban si Brad Dennis Mabayaw, ako si Annie Libres. Sa atong mga balita, sa gawa sa nasud, International Atomic Energy Agency kun IAEA nagpadayag nga nagkakusog na ang kapasidad sa North Korea sa paghimo og nuclear weapons. May report si Kelvin Aguilon. Nagparehag ang International Atomic Energy Agency nga kusog kayo ang pagtaas sa kapasidad sa North Korea sa paghimo og nuclear weapons. Sumala ni Rafael Grossi, misaka ang operasyon sa Yongbyon Nuclear Site, lakip ang reaktor o uban pang pasilidad nga gigamit sa paghimo og uranium, usa ka importanteng material sa nuclear bomb. Gituhan nga dunay nakaron pipila ka dosena ka nuclear warheads ang North Korea. Bisan pa sa mga silot gikan sa UN, gipahayag sa North Korea nga dili nila surrender ang ilang nuclear weapons. Sa karon, wala ebidensya ang IAEA nga nagtabang ang Russia sa nuclear program sa North Korea bisan pa sa ilang military cooperation. Ala sa DXGN 9.9 Spirit FM, kini si Calvin Aguilon, ay Herald. Tanayin pang mga balita, mga igsuon, pipila ka mga magbabalaod, gi-question ang DOF sa fuel tax suspension data. Atong iwalik si Kelvin Aguilon alang sa detalye. Gi-question sa mga mambabalaod ang Department of Finance kung DOF tungod sa gingong disconnect sa ilang datos bahin sa pagsuspende sa fuel excise tax. Atol sa hearing,
Gingon sa DOF nga karaghanan sa diesel gigamit sa transport sector ug mas dako ang konsumo sa mga adunahan. Hinungdan nga gingong sila ang mas makabenepisyo sa tax cut. Apan supak nini ang ubang kongresista nga nagingon nga dili tukma ang datos ug tanang Pilipino ang makabenepisyo sa pagpaubos sa buwis. Gingon usab sa DOF nga kung tangtangon ang fuel tax, posibleng maapektuhan ang pondo alang sa ayuda, ilabi na sa mga middle class. Sa pagkakaroon, padayon ang gi-review sa DOF ang posibilidad sa pagsuspindi sa excise tax sa diesel o gasolina. Alang sa DXGN 3.9 Spirit FM, kini si Calvin Gilon, ay Herald. Mga balita gikan sa ubang reyon, gikundina sa Mindanao Autonomous College, Lamitan City ang paglutang sa usa ka miyembro sa faculty. Naaresto sa Lantawan, Basilan, PNP ang suspect sa paglutang sa usa ka foreign national sa Zamboanga City. Nakabsan sa kinabuhing atleta nga taga-Lamitan, gilimod pa ang pangalan. Og nagbaligya og smuggled diesel sa Taguluan, Misamis Oriental na bangalan sa Coast Guard. Ani ang mga detalye gikan kang Willie Ramos. Gikondena sa Office of the School President sa Mindanao Autonomous College Foundation sa Lamitan City, Basilan ang paglutang partay sa usa ka faculty member nga si Joselito Jojo Orbuda. Sa official statement na asing Pangulo sa maong kolehiyo nga si Dr. Ibrahim Hasam, usa ka dili tawhanon ang gihimong paglutang partay kang Orbuda. A devastating loss not only to the institution but for the entire academic community, pahayag pa ni Hasin. Samtang dili lamang usab ang Autonomous College Foundation of Lamitan ang mikondina sa paglutang partay kang Joselito Jojo Orbuda. Nagpadangat usab sa ilang pagkondina ang Hadam Furigay Colleges Foundation o kamulo pa usab karong giimbestigahan sa Lamitan City Police Station ang naasing krimen nunot ang kamanduan sa alkalde dinhi nga si Mayor Oric Furigay nga gukoron ang responsable sa naasing krimen. Samtang naaresto sa Lantawan, Basilan Municipal Police Station ang suspect sa paglutang sa usa ka foreign national sa Zamboanga City. Giila sa Lantawan Municipal Police Station ang naarestong suspect nga si Jamel Katamura Binasing, 21 anyos nga taga Barangay Subuan na asing lungsod. Naaresto ang suspect sa Pinoy-anan sa lula ni ini nga si Herminia Kutamura. May numduman nga si Kutamura maoy gitudlo milutang sa foreign national sa Zamboanga City o gilayon mikagi kini painguna sa Lantawan. Adunay reward nga kantidad 500,000 pesos para sa kung kinsa makasikop kang Kutamura. Samtang gilimod pa sa mga otoridad ang pangalan sa usa ka atleta nga nakabsan sa kinabuhi nga taga Lamitan City, Basilan. Kinsa kalit lamang kining nawad-an og panimuot samtang nagkaon. Wala pay medical test result gikan sa gidalhang tambalanan sa kung unsa hinungdan sa kamatayon sa batang atleta. Naglikay usab ang mga organizer sa Barmaa kon ang Bangsamoro Regional Athletic Association nga mohatag og pamahayag sa hinanaling pagpanaw sa maong bata. Wala pa usab ibulgar sa mga ginikanan ang mga panghitabo. O sa Misamis Oriental, nababagan sa Philippine Coast Guard Taguluan Substation ang pagpalusot sa usa ka smuggled diesel sa Zone 9, Barangay Sibayan, Santa Cruz, lungsod sa Taguluan dinhi nga lalawigan. Nasakmit sa Philippine Coast Guard ang 61 ka mga containers nga krudo, mel 830 litros. Detenido ang mga smugglers. Kung balikan na sikop usab sa Philippine Coast Guard Taguluan Substation ang chief mate og ang kapitan sa usa ka marine tanker nga miangkla sa Makahalar Bay nga adunay kargang 300,000 liters nga krudo. So wala pa kini ma-intercept sa Coast Guard, adunay mga pump boat nga naghatod og kuha sa krudo sa nakaangkla sa maong marine tanker sa lungsod sa Villanueva, Misamis Oriental. Napulo lamang kini ka kilometro kapin sa gilayon sa lungsod sa Taguluan diin adunay nasikop usab nga nagbaliga og 61 containers nga mga krudo. Sa pag-aresto sa mga nag-deliver
og sa 61 containers nga krudo. Sumala sa unang report na establish ang Coast Guard or ma-establish na ng Coast Guard ang ilang investigasyon kung ang nagdalang marine tanker nga doon na 300,000 liters nga krudo mauba-usay nagasupply sa mga nasikop nga mga nagabaligyan retail sa mga mangingisda busa detenido sab ang mga nasikop. Well Ramos, Regional News Mindanao ay Herald. Daghang salamat, Brad Willie Ramos, sa imong gihatod nga report. 13 minutos na mga igsoon, milabay ang alas 7 sa Kabuntagon. Padayon ta sa mga balita. Davao City LGU misupak sa plano nga US Military Fuel Depot. O Davao Light and Power Company o DPWH planong magtukod og lit street lights sa Coastal Road. Og si DRRMO nag-pre-position sa emergency vehicles aron makatigom o gasolina. Og Davao City nagpatuman og flexible work setup sugod Abril 17. Ang mga detalye mga igsuon sa irunta sa report ni hatod kanato ni Kelvin Aguilon. Isupak ang City Government of Davao sa plano nga magtukod og foreign military facility sa syudad. Kinihuman sa plano sa US Defense Logistics Agency nga magtukod og fuel depot sa Davao Region nga suportahan ang operasyon sa US military. Matod sa lokal nga pagamanan, dili nila suportahan ang proyekto kung wala kini makatabang sa pagpaubos sa presyo sa lana ug palaliton. Misupak usab ang bagong alyansang makabayan kung Bayan Southern Mindanao nga nagingon nga posible kini makalapas sa soberanya ug makadugang nga risgo sa nasud. Gipangayo sa grupo nga musupak ang mga lokal nga gobyerno sa Davao Region sa maong proyekto aron makapanalipdan ang seguridad ug kagawasan sa nasud. Dugang pa sa grupo ang pagdugang sa presensya sa militar sa US sa Pilipinas mahimong makadala og risgo nga madamay ang nasod sa away sa mga dagkong nasod sa kalibutan. Nakasinabot ang Davao Light and Power Company kun DLPC ug Department of Public Works and Highways kun DPWH sa pagbutang og conventional LED street lights sa Davao City Coastal Road. Kinihuman ipatas ni Konsehal Diosdado Angelo Maipos Jr. ang kabalaka sa kakulangan ug dili parehas nga suga sa maong dalan. Sumala sa DLPC, sila ang motrabaho sa pagpalit ug pag-install sa materyales nga mukabat og 40 hangtod 50 milyones pesos ug makinahanglan pa og pag-aproba sa Energy Regulatory Commission sulod sa 4 hangtod 6 ka bulan. Sa bahin sa DPWH, ilang ilisan ang mga daot nga solar lights nga gilauman nga maabot sa Mayo. Human matukib nga ubos sa standard ang ubang suga sa inspeksyon netong Enero karon tuiga. Giparego sab nga kawat sa copper wire mao hinungdan sa napalong nga street lights subang bahin. Maong gisugyot sa DLPC ang paggamit og aluminum wires ug LED lights aron malikayan ang kawat ug mas masaligan nga suga. Nagpreposisyon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO sa ilang mga emergency vehicles sa laylay lugar sa syudad aron makatipid sa fuel. Mato de Alfredo Baloran, gibutang na nila ang ambulansya o rescue units dul sa mga lugar sa daghang insidente aron dili na mabalik sa Central 911 kada operasyon. Gibutyag niya nga naapektuhan na sila sa pagsaka sa presyo sa lana, maong ilang giparako ang budget sa fuel ug nagplano og paagi aron makatipid nga dili maapektuhan ang serbisyo. Giyawag usab ang mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee nga motabang sa mga emerhensiya sa ilang lugar ug magtipid sa paggamit sa sakyanan. Ug sa lingbahin, magpatuman ang lokal nga pagamanan sa Davao ug flexible work arrangement sugod Abril 17 aron makatabang sa pagtipid og fuel ug mas ma-manage ang operasyon sa mga opisina. Sumala sa lokal nga pagamanan, limitahan ang physical nga trabaho sa opisina gikan Lunes hangtod Huwebes alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ipatuman ang ubang alternative work arrangement sama sa work from home kung mahimo. Giklaro sab nga dili apil nini ang mga opisina nga naghatag og essential services sama sa panglawas, emerhensiya, disaster response ug seguridad aron masiguro nga palayon ang serbisyo sa publiko. Alang sa DXG 3.9 Spirit FM, kini si Kelvin Aguilon ay Herald. Daghang salamat Kelvin Aguilon. Ang oras alas 7:17 na ug ning tungora mga ka-spirit do napakitay dugang nga mga balita. Nagkahiusa ang MILF ug militar sa Maguindanao del Sur
nga ilang pakusgon ang koordinasyon ug komunikasyon. Usa ka pamahayag ang gipagawa sa Islamic scholar Pakistan-based kalabot sa wala magkasinabtanay sa Bangsamoro region. Gipakusog sa North Cotabato Provincial Government ang koordinasyon sa mga OFW. Magtiayon sa Sultan Kudarat na sikop sa buy-bust operation. Og nabalintong sa Sarangani ang gikargahang truck sa baboy 33 ang mga naangin. Atong ibalik si Willie Ramos alang sa mga detalye. Nagkayusa ang MILF mo ang Moro Islamic Liberation Front ug ang 1st Mechanized Infantry Battalion sa hisgutan ng pagpakusog sa peace and order situation sa Maguindanao del Sur o sa kakasabutan tali sa MILF 105th Base Command na gidumala ni Base Commander Sheikh Mohidin Usman og ni Lieutenant Colonel William Sabado ang komandante sa 1st Mechanized Infantry Battalion nga gipahigayon sa barangay Adaon na asing lugar. Nakasentro ang gikasabutan pagpakusog ang komunikasyon, ang transparensiya ug ang koordinasyon kay kung wala kining mga butang maoy maghulga kini sa enkuwentro. Samtang nagpagawas og pamahayag ang FEMSAP usa kini ka organisadong grupo nga ulama nga nakabase sa Pakistan. Kalabot kini sa sitwasyon karon sa Bangsamoro region nga adunay wala magkasinabtanay nga mga grupo. Gipamahayag sa maong organisasyon nga ang Islamic scholar aduna kini sila'y responsibilidad sa kung unsa man ang giatubang nga wala magkasinabtanay sa Bangsamoro region. Giklaro usab sa mga Islamic scholars nga ang ilang dakong suporta kang Al-Muraj Ibrahim ang MILF Central Committee Chairman tungod kay aduna kini pagkamatinud-anon isip Amirul Mujahidin. Alayon sa mga nadiskubrihan sa mga Islamic scholars ay nanawagan kini sila sa panaghiusa sa North Cotabato. Gipakusog sa provincial government dinhi ang mga serbisyo sa overseas Filipino workers ingon man sab ang mga nahabiling pamilya sa Pilipinas. Usa ka panagtigom sa OFW Association ang gipahigayon sa Kidapawan City nga gitambungan sa gobernador nga si Emilio Mendoza og dinhi gisgutan ang pagmugna og komprehensibong database nga magpakusog sa impormasyon ilabi na sa panahon sa mga kagubot sa nasod diin ang mga OFWs nagtrabaho sila. Mikabat sa 23 ka mga OFW associations ang mitambong gikan sa mga lungsod sa Pigkawayan, Mlang, Matalam, Makilala, Tulunan ug ang Kidapawan City. Og sa Sultan Kudarat nasikop sa PDEA ug PNP ang magtiayon nga mao sila ni Usap Adel Anggoling ug ang kapikas ni ining si Jima Abdullah Anggaling. Nasikop ang duha sa gipahigayon nga buy-bust operation sa Purok Sentro, Barangay Limbo, lungsod sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Nalimas ang suspected shabu do na street of value nga 6.8 million pesos. Mga high value individuals ang maong magtiayon detenido. Og sa pikas bahin na angin ang 33 ka mga baboy human madisgrasya ang gikargahang truck gikan sa General Santos City. Bayon na kini unta sa Davao City na balintong ang gikargahang truck sa National Highway sentro sa San Roque Barangay Nagpan lungsod sa Malungon, Sarangani Province. Sa investigasyon nawad-an og preno ang gikargahang truck nga adunay kargang 150 ka mga baboy, 33 sa maong ihap na angin. Luwas ang driver o ang pahinanti sa maong aksidente. Well, Ramos Regional News Mindanao ay Herald. Daghang salamat Willie Ramos. Ang oras alas 7:22 na ning tungura mga ka-spirit atong sayron karon ang lakat sa panahon. Naalang lamang gihapon nga ginabantayan ang bagyong Sisinlako sa gawas sa Philippine Area of Responsibility apan misaka na kini haduol sa north kung amihanan kung sa sidlakang bahin sa Central Luzon apan naapak gihapon kini sa gawas sa LPA sa Pilipinas.
Ang kompletong detalye hatod kanato karon ni weather specialist Loredin de la Cruz Galicia. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Ridge ng high pressure area pa rin ang nakakaapekto sa Hilagang Luzon at dahil dyan suppressed pa rin ang mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Kasalukuyan nga base sa ating latest satellite imagery, makikita po natin na maaliwalas ang papaurin sa halos buong bansa at wala pong inaasahang malawakang pagulan liban po sa mga localized thunderstorms lalong-lalo dito sa Kabisayaan at Mindanao. At update naman po sa bagyo na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility. Ito po si typhoon na may international name na si Sinlaku. Huling nakita yan sa ating latest na analysis. Nakita po yan sa layong 2,385 km silangan ng Central Luzon at taglay pa rin ang lakas ng hangin umaabot sa 165 km per hour near the center at gustiness na umaabot po sa 205 km per hour. At kasalukuyan ng kanyang pagkilos ay pahilaga sa bilis na 10 km per hour. Sa kasalukuyan naman, base sa ating mga pag-aanalisa at projection, nananatiling mababa po ang tsansa na pumasok pa ito sa ating area of responsibility at makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, patuloy po tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol sa nasabing weather disturbance. Sa araw ito. Samantala dito naman sa Visayas at Mindanao ay bagyang maulap hanggang sa maulap ang papaurin at posible o may mga tsansa huyan ng mga localized thunderstorms o yung mga pagkidlat, pagkulog, especially sa hapon at gabi. So saan man ang lakad natin sa araw na ito, wag na lamang kalimutang magdala ng payong at mga pananggalang sa mga posibilidad ng panandali ang pagbuhos ng ulan. Sa Iloilo ay 22 to 23 to 33 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio ay 25 to 32, sa Puerto Princesa ay 25 to 33, 26 to 33 naman sa Kalayaan Islands, 24 to 35 sa Tacloban, 23 to 33 sa Cagayan de Oro, 25 to 34 sa Zamboanga at 25 to 34 naman sa Davao. Daghang salamat Loredin de la Cruz Galicia sa DOST Pag-asa. Ug mao kadto naglangkob sa atong mga balita karong buntaga dinhi sa atong programa ang Ambit GN sa 89.9 Spirit FM. Sa atong pagbalik mga ka-spirit, atong hisgutan kung unsa imo ikasulti sa pamahayag sa Department of Foreign Affairs nga kinahanglang mananghid sa Amerika una mo palit og lana gikan sa Russia. Ipadangat inyo mga panghuna-huna, i-text ka na sa atong text line sa 0951-679-3678. O di ba ka i-post inyo mga komentaryo diha sa ato ang Facebook page sa Davao Catholic Herald Official o sa ato ang YouTube channel sa DXGN 89.9 Spirit FM Davao. Mubalik pa ang Ambit GN. Relax and have
Ocean Resort is not just about picnics, outings, and swimming. Mer Grande also offers packages for wedding receptions, debut, baptismal, birthday seminars, and conferences. To find out more, call us at 298-4100 or 298-4101. You can also visit our website at www.mergrande.com. Mer Grande Ocean Resort, Palomo, Davao City. If it's from RDL, quality's a certainty. Like a different kind of magic, my RDL Kojic delivers on the promise of taking awesome care of my skin. RDL Kojic, it's a different kind of magic. Kojic is the magic. Davao Security and Investigation Agency Incorporated is now immediately hiring security guards. Male at least 5'6", female at least 5'5" in height, 18 to 35 years old. Apply now at Dasha, located at the Escador Building, corner Juan Luna and Damaso Suazo Streets, Davao City. For more details, call 227-4768. See you there. This is it. Matuman na gyud ang akong mga pangandoy para sa akong pamilya. Tawagan ako si Papa. Hello pa. Hello? Pasakay na ko sa barko. It's official na pa. Seaman na jud ko. Mao. And I will English here anymore. Oh my gosh! Amping kanunay diha dunggoy. Magampo ka kanunay nak. Nak, ayaw biya kalimti ang tsukulit ha? Unsay tsukulit? Makapinan pa na ako nag-house and lot. Pagka-atsyok, pagkugi diha dunggoy. Kay, niya pa biya ni imong manghod nga si Jimboy. Mo eskwela pa ni. Aw, of course. Basta pa, sa agro gyapon pa eskwela si Jimboy. Aw, unsa ba man di ay? Kay sa agro, ang mga damgo makabot sigurado. Agro Industrial Foundation College of the Philippines offers maritime courses, BS in Maritime Transportation, BS in Maritime Engineering, TESDA courses, Food and Beverage Service NC2, Automotive Servicing NC1 and NC2, Kindergarten to Junior High School and Senior High School curriculum. Also offers Maritime Senior High School, the only DepEd Marina approved maritime high school in Davao City. Agro Industrial Foundation College of the Philippines since 1976. B1 of the Filipino Seafarers worldwide. Visit their website at www.agrocollegedavao.com or call them at 082-295-2902, 285-0315, and 293-9948. I am Dulce, your power singing diva. My God-given voice has brought me to where I am right now. Kung bilib kayo sa boses ko, sa MX3 capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Spirit FM 89.9. Dinhi sa Spirit FM. Hatagan ug bili, hatagan ug dugang kaantigo, kaalam, kahayag, kahibalo sa mga matang nga adunay importansya sa matag komunidad. Sayron ta ang mga opinyon, ideya ug mga pagpamalandong sa mga isyu nga adunay kalabutan kanimo. Magsilbing pinakamaundanong tinubdan sa impormasyon ug dili lang kana. Maangkonsab ang tin-aw ug mahinungdanong perspektibo sa mga isyu. Hatod kaninyo sa Spirit FM 89.9 ang Ambit GN-FM. Maayong buntag ka natong tanan. Welcome sa atong programang Ambit GN sa 89.9 Spirit FM. Kumusta? Hinauton na kamo sa mayong panglawas, ana-ana sa mga trabahoan, padulong ba baka? Pero importante, nakapamahaw na, no? Ang first meal of the day mo na pinaka-importante, ang pamahaw. Adlaw nga Huwebes karon, petsa 16 sa bulan sa Abril tuig 2026. Ug ako inyong ubos nga alagad nga si Annie Libres. Pagkakusab si Brother Dennis Mabayaw, mayong buntag ka natong tanan mga igsoon. Sa tanan kayo nagpaminaw karon kutob sa maabot itong pagsibya. And happy birthday kay Alex Katubig, Brad. Happy birthday kay Raymond Carsano. Mon, happy birthday kanimo. Kay Ning Mamparo Buhian, happy birthday Ning. Kay Ralph Loren Naranjo, happy birthday. Kay Mamalin Bantayan,
Happy birthday kay Eileen Makasambat o kay Juni Pangalaya o kay Gabriel Mabayaw. Happy birthday kaninyong tanan. Yes, so happy birthday usab kang Hani Novo. Happy birthday kanimo ga and may you have more birthdays to come. Agingon man sa ato ang amigo nga pari nga si Father Ariel Arya sa Dakudao. Happy birthday. Og wala gihapon si Judge kitain mga ka-spirit kay nagbakasyon. Wow, sana all. Bitaw. Og karong adlaw atong hisgutan kining usa ka murag makapangutana kita og ngano no. Og kinahanglan sulinig dugang explanation kay ngano man daw nga gisulti sa Department of Foreign Affairs nga sa usa ka proactive response and oversight alang sa timely ug effective crisis strategy committee sa Senado. Si Senador Amy Marcos ug Sherwin Gatchalian ni question sila sa usa ka importante nga procedure sa pagdawat og lana dinhi sa Pilipinas. So gisugyot sa Department of Foreign Affairs kan DFA nga kinahanglan ang Pilipinas mangayo usa og permiso gikan sa Estados Unidos. Una, makapalit sa labing ikinahanglan nga supply sa lana gikan sa Russian Federation. Kung diin ang katong duha ka mga senador, murag nainit sila no ni atong pagsulti sa DFA. Ngano daw kinahanglan ta nga mananghid sa US no? O gikinahanglan magunihin nanali ang kining pagpalit no sa lana. Og ang pinakaduol nato dinhi ang China og ang kining Russia no nga may supplier. Og ingon sila nga dugay na natong gikinahanglan ang lana og ngano og madelay kini og kung mangayo patag permiso ngano mangayo patag permiso sa ila. Unsa man di ay na di day pwede ta makapalit sa atong kaugalingon lang independent country beta no. Unya gawas pa ni ana sa political scene ang kining gitawag nga global social media do na pud sila kaugalingon mga komentaryo mahitungod sa issue no og gitawag kini nga usa ka timaan nga ang Philippines is not truly independent no kung mananghid pa ta dito sa United States nga mo'y naghupot sa gahom og influensya sa ato ang politika og kining pagdumala sa ato ang nasod. So sa response nila sa DFA na gipasalig nila ang tanan nga ang permiso gikinahanglan nga dunay necessary discretion tungod sa sanctions nga gibutang sa US dito sa Russia. O gi-emphasize nila nga ang ato ang pribado nga mga kompanya dili buot nga mopalit hangtod nga ang katong mga sanksyon o mga silot matangtang na tungod ang US kinahang basig mo gukod ngadto nila no. So sa maong punto de vista usa lamang kini ka diplomatic approach no aron nga masiguro nga walay laing mga problema nga magsukad tungod ni ining pagpalit gikan sa Russia nga kaaway ni sa Estados Unidos. Tungod ni ini og luyo ni ini ang hinanali nga kaning ato ang supply sa lana sa nasod og kining pagsaka sa mga presyo ni ini nagpabilin nga usa ka dakong issue no sa pagkakaron. So sa imong kabahin Brad Dennis naman po'y punto de vista no ang kining doon na po'y rason ang giingon sa Department of Foreign Affairs. So kung kana ato ang sundon madelay og nganong muraba og kanang ang asa man data under bata sa Estados Unidos man ay pangutana. Brad Dennis. Yes, makita nato nga sukad nga no kitang tanan no giingon gyud nga grabe ang ato ang pagka impluwensya sa Amerika kay bisan og kinahanglan made in America kay kung China ganina fake na no grabe ang ato ang ingana nga mentality sa mga dugay nga mga panahon nga naka nato no nga kanang gi-impluwensyahan ta og maayo nila o bisan ang ato ang sistema sa gobyerno naka-pattern sa Amerika
ato ang ato ang klase nato sa education nato naka-pattern sa Amerika. Unya kay nay karon mag-ulang nga giusab nato ang nga sige nato istoryahan nga bisan ang Amerika mo nag-set up ani nga education system nato nga April and May ang bakasyon gibutang gyud sa June ug August ang ato ang ang ato ang bakasyon tungod kay pattern gihapon sa Amerika ang ato ang pagsakani so halos tanan nga naa diri murag gabi ang impluwensya sa Amerika kanato. Unya hantod karon wala gihapon ta nakawala din ha. Gani ang mga military bases nato diri nagkadaghan na. So mura ba og kanunay gid nato isangat kanunay nga to ang mga desisyon sa Amerika kay kung Amerika na mo desisyon human ang tanan ano ba no nya kung dili ko musupak ka sa Amerika sigurado nga madihadog yuga. Mao na nga naay mga sa una panahon ni PRRD no, sa dihaning adto siya sa Russia, kay istorya dito, anay mga daghan na hitabo diri sa tong nasod. Pero ang pagkahuman na istorya sa China, daghan kay dai ni pagawas nila nga mga propaganda. So gusto sa Amerika nga suluhon ta no isip nasod nga kinahanglan mo kuang gid ta, mo baog gyud ta kanila isip atong Uncle Sam na to. Mao na nga nahitabo karon sa to ang mga opisyal sa gobyerno nga halos kana bang gilundhan nagmayo ang Amerika o kung di ka mo para sa Amerika o para sa Pilipinas o China ka supak ka murabag di na ka Pilipino. So mao na ang mga pipila ka mga senador o pipila ka mga komodor na to o mga nasa mga leader sa ato ang mga sandatahang lakas nga murabag kinahanglan yun no mo dapig yun kinato ang Amerika kanunay murabag safe ta kung na ang Amerika ingana ang ginapa-inject nila sa mga Pilipino pero mga igsuon mabuhi ra gyud ta guwa na sila no makasurvive ra gyud ta guwa na sila og daghan pang mga nasod nga pwede aliado kanato nga dili pinaagi sa pagpanghulga pinaagi sa kusog kundi makikalayon nga nato pinagi sa trade no sa negosyo pero kaning Amerika manggod murabag kanabang naay mga provocation nga himuon nila sa uban nga mga nasod nga ipasalig nila nga ilahang na sila nga mulaban kanabang murabag kung wa na tay mahimo kung wala sila so mao na may hitabo karon kini ato ang nasa gobyerno na to di gyud sila no makasupak niya na nga kitang mga yan no mangutana tangano man asa man atong soberenya ani asa man atong ginaingon nga independente niini nga pagkanahon sa ingana nga mga desisyon nganong kinahanglan man ta mo mananghid sa Amerika kay basig masuko ang Amerika nato nga sa Russia ta nagkuha kalaban na nila or ang China misuporta ka nato sa mga produkto nga kalaban na nila nya pagkahuman kalabanon na puto sa Amerika ingon ba ni ana nga to ang kahadlukan so mao na nga hangtod karon wa pag hindi pagita gawas nun sa Amerika tungod kay ang kontrol nila kanato sa lahi nga pamaagi na gihapon mao na kalisdanan sa tuwa karon daghan pa gani ang mga maistorya-istorya nimo nga di nimo sa publiko pero makaingon gyud ka nga grabe gyud ang pagkontrolar sa tuwa sa mga Amerikano o hantod karon dili ta kalihok og maayo kung wala sila. Dili kita lang mga Pilipino kung dili ang ato ang mga nasa gobyerno. Yeah, sad but tinuod no. Ang mao nga giingon nimo Brad Dennis kay sa pagkakaron ang maghapon nga niya itong istoryahan katong oil depot no ang tukuron sa Davao Gulf murag wa gyud tay mahimo ni ana kay part na daw sa EDGA ang katong agreement with America og kining ang current state relations sa kining US o Russia no na ay mga dakong mga hagit niini og maapil lagi ang mga kaalyansa pud sa US no nga mga nasod so sakto to nga tungod lagi niining gubat sa Ukraine
o gani mga sanction o mga economic measure nga pahamtang sa Estados Unidos ngadto sa Russian individuals, businesses o sectors nga makapahuyang sa ekonomiya sa Russia og military capabilities, no? O kining maong mga sanctions dunay significant impact sa Russian economy o sa iyang global trade relations. So mao kana nga kita nga mga kaalyansa ni ana murag nunota no sa kaning US kay murag asa ka dapig sa US ka o sa Russia. Murag ana kay kung makipagrelasyon ka sa Russia, murag dili na kadapig sa Amerika, di na kakaalyado nila. On the other hand, ang Russia o ang Pilipinas, dugay na po nga dunay maayo nga relasyon no sa niadto pang 1817 matud pa no sa dihang na-establishar ang first consulate sa Russia diha sa Manila og pagkahuman og sa katong 1976 sa panahon pa ni senior nga si Ferdinand Marcos. Pagka bungkag sa USSR, girecognize gihapon sa Pilipinas ang Russian Federation sa tuig 1991 og na-normalize ang bilateral relations og fostering trade and cultural exchanges na nahitabo ngayon ana no. So sa pagkakaroon naa gihapon ang embahada sa Russia diya sa Manila og dunay honorary consulate sa Cebu. Samtang sa ang Pilipinas doon na po embahada dito sa Moscow og honorary consulate sa St. Petersburg og Vladivostok. Ang kani mga high-level visit nakapalig-on sa ato ang relasyon tali kanila. Lakip ni ato ang katong panagtagbo ni former President Rodrigo Roa Duterte o ni Marcos Jr. sa mga Russian leaders o ang nagpadayon nga interparliamentary cooperation. Sa economic o trade cooperation, doon na po tayo bilateral trade, no? Ang trade trade turnover mukabat kani sa $633 million kana sa tuig 2023. So naaman di ay history nga naatay trade relations with Russia, no? Sa agrikultura, sa enerhiya, transport and industry na nakasupply naman din na ang Russia og crude oil din sa Pilipinas. Labi na sa ato sa emerhensiya og uban pa no, transport and industry na ay mga agreements nga nag-exist sa pagbaligya sa Russian trucks o potential collaboration sa infrastructure o transport sector. Sa science and technology na apod cooperation naglakip na sa nuclear energy, ICT, space technology, tali sa Russian universities nga nag-offer og training sa mga Pilipino nga mga estudyante. Sa defense and security no naapod doon na po'y lakip ni ini ang discussion sa military equipment sama sa Mi-17 helicopters. Although ang ubang mga kontrata na-cancela tungod lagi sa US sanction no, kato on military naman gyud to ang murag concern gyud pod sa US mainly no. Unya ang Russian naval visit to the Philippine ports o participation sa security forums highlight nagpadayon kana no nga military engagement. So ang Russia nag-emphasize po sa counter-terrorism collaboration o maritime security sa South China Sea. Naapoy cultural o humanitarian ties no o mao na karon nga doon na po yung mga exposed po ang Philippine Ballet nga to o ang Filipino students nakadawat po og edukasyon sa Russia. Naay historical humanitarian interactions lakip na ang dawat sa Russian refugees sa Pilipinas ni atong mid-20th century. O sa dugay na kaayo no ang mga syudad sama sa Cebu naka-establish po og twinning agreements tali sa Russian cities sama sa Vladimir o St. Petersburg no nag-promote og local level cooperation. So sa panglantaw sa Russia ang Pilipinas usa ka strategic partner usab sa Asia Pacific ug ASEAN. So nag-advocate alang sa multipolar world order o supak sa militarization sa Pilipinas no. Ang Pilipinas ubos kang President Marcos Jr. nag-maintainar og balance nga foreign policy og naglambigit tali sa US ug Russia while kita ang chair sa ASEAN sa niadtong karon nga tuiga 2026 no.
ug ang mga kalambuan karong bago pa lamang ang Pilipinas nakadawat sa unang shipment sa Russian crude oil in 5 years amid an energy emergency sa Marso tuig 2026. So naanay una nga shipment sa crude oil. Unya ang Russia nagpadayon sa pagpangita og defense cooperation, lakip na ang pag-revisit sa katong mga nakansela nga mga military contracts, pero I don't think dunay paglaom ni ana no tungod lagi sa ato ang kaalyansa nga ang Estados Unidos. Ang duha ka mga nasod aktibo sa pag-pursue og trade, agriculture ug technological cooperation sa Philippine-Russia Joint Commission on Trade and Economic Cooperation. Sa dunay ingon ana di ay nga relasyon no ang Pilipinas ug Russia. Naapoy high-level diplomatic engagement no nagpadayon kini tali sa Russia nga nagdapit sa Pilipinas to participate sa UNGA kining discussion and ASEAN-related initiatives. Overall, ang Russia ug Pilipinas, ang relasyon ini dynamic ug giingon nga multifaceted. Nag-combine sa historical, economic collaboration, defense engagement, cultural exchange, samtang nag-navigate sa complex, no, komplikado nga geopolitical reality sa Asia-Pacific region. So, dili na siguro nato na ingnon nga mananghid pata dito sa Amerika kay naa naman day ties with them, tali kanila. And mo to na anay usa ka shipment gikan sa Russia nga nagdala og krudo. So unsa pa may pananghid nga na-establish naman na og dugay na tanga na relasyon tali sa Russia. So mao kana ang kinahanglan ma-explain pod sa DFA nga nganong karon pa man siya niingon nga naa naman day nahitabo kaniadto. O naa na shipment Marso, bulan sa Marso last month naa na shipment gikan sa Russia nga krudo. Napakay dugang Bradanis. Yes, sis, no? Katong may aging delivery sa Russia dre, kuya to, kay kuan man to, naay pangalan nga Sara, di ba? So, mura ba ginunla pagbuli ni ba? Nya, siguro, giwarningan sila sa US, o takabaloon sa gate, tinuod nga itabo din na. Pero ang gilikayan gini as nga base og masuko ang US and ang US kabalo kan ni pag masuko gud sa usa ka na sila 1951 pa man gud no naaman tay Mutual Defense Treaty with the US nya katong Visiting Forces Agreement unya na puning IDCA karon no Enhanced Defense Cooperation nga gihimo nato karon agreement no IDCA nya ang ties nato sa US murag ingana kalig-on ba nga dapat murabag kinahanglan ka mananghid nako kay kung mubalhin ka sa imuhang pakikalyansa sa lain nga grupo sa lain nga nasod no kay ilahag kalaban murag ang US pag mo sanction siya maglisod ang nasod mao mo guna ilahang ginalikayan nga mahitabo. So mao na nga kita mga yanong lusanon magtingatangano mangani man lang buhaton nila no. Pero kita lagi tungod kay third world country, developing country, murag luoy kay ta no kay pagka mohimog sanction ang US nato kung makikalyado kita o makikonek kanunay sa Russia perting lisura sa ato ang panginabuhi na pod no tungod niya na ingana ang ilang murag ngana ang mga tan-aw sa kuan ba no sa ato nga mo kuan kita mura pa kanabang dependence sa security sa US ug ana ato ang dating sa ato so kinahanglan nato i-avoid ang sanction gikan kanila kay kung magka-sanction ta gikan sa US perting naagyoy no naikasdanan gyud mao na nga compliance ta kanunay sa ilahang mga restriction nga ginahatag na nato aron nga dili ta magka-create og conflict alang kanila although aduna tayo sa Russia before pero padayon gihapon nga dili maayo ang relasyon sa US ug Russia ug dili maayo ang relasyon sa US ug China murag ang gusto niya tanan nga naay treaty or kaalyado niya murag dapat dependent mo sa muang security no under mo sa mua or else we will sanction you sa mga
daghang mga butang nga isanksyon nila kanato. Mao na ginakahadlukan, no, sa ato ang mga nasa gobyerno. So lisod kayo siya samton mga igsuon, lisod kayo siya abdon alang kanato kay ngano man nga mura mag ang Amerika mga sige buot-buot dire, mura mag Amerika mga pulis-pulis dire, no. Unya gani sila po'y mo supply sa toa sa mga armas nga gikinahanglan nato, uban pa nga mga gikinahanglan nato diri sa nasod. Pero again, mag-ingon ta nga daghan kayo og mga kapalit niini. Kung tanawon nimong history before Mutual Defense Treaty 1950, 1950s mga igsoon, no? Ako mao gini akong report sa una, di kinako kalimtan ni report nako sa una sa college ba. Nya ang sa mga sa management nga grabe dai kayo ang gikuha nga mga resources nato diri sa nasod nato nga nalipay ta nga gipulihan ta og mga daghan kay nga mga goods diri nga naadtong panahon murag mao ginay ikalipay sa mga Pilipino ba, pero ata kabalo nga daghan dai kay mga resources nato nga gikuha sa US unya gipulihan ta nila kung karon nga mga panahon okay, no, nga na nga ang gipuli ka nato mo na nga murag sa una pa ang feeling na to nga kung na ang US secure ta, kung na ang US mahatagan ta og daghang kayo nga mga ayuda nga sa una pa din nga mga ayuda nga gipangayo na to murag gikan sa US, ang mga ayuda nga gidala na diri sa Pilipinas ug di lang diri sa lain-lain nga mga lugar kundi asa nila gusto i-control kini. Pero nasayon ta karon nga daghan pa din pwede nga makikalyansa kanato nga mga nasod nga makahatag gihapon sa itong mga panginahanglan. Mao na ang kaya lang tungod kay siluso kining US mga igsoon o mahadlok ta nga sanksyonan nini, makita nimo nga mga tanawa mga pronouncements ato ang mga nasa gobyerno. Isog kay sila, no? Kinahanglan gyud nila murag feeling nila kuan na sila, no? Undago na sila nga mo fight against kalaban sa US. Nya if feel gyud nila kanunay nga pro US gyud sila. Anya matingala lang tani anak, no? Kay ngano man tungod lagi kay adun nagyoy murabag siguro ata kabalo panghulga din nga kung mubulag mo na mo nining maong treaty magbanday gid mo kay we will impose sanctions sa inyo ha. O ganda dungog na nato ng mga igsoon sa ubang mga nasod nga nisopak sa US, nag-impose sila mga sanction dito nagkaroon yun o kalisdanan ang maong nasod. Very true and very sad gihapon. Brad Dennis, no? So, yes, tinuod ka na nga naatay treaty with them unya siguro katong gisulti sa DFA nga kung mamahimo mga itag permiso gikan sa US nga mopalit og lana gikan sa Russia, hinauton ta nga matugutan, pero the mere fact nga kanang mananghid murag kiwawan ra kay ko ana, no, murag kinahanglan ba